Nakahibaw ba ka? Dako kaayo og pagkunhod ang budget sa founding anniversary karong tuiga. Kaniadto ang kinatibuk ang budget sa founding anniversary 200 milyones pesos. Apan karon sa administrasyon ni Governor Pambari 4, gihimo na lang kini nga 25 milyones. Nakaigo ba kaha ang 25 milyones pesos nga budget? Yes. Ang pagsaulog sa founding anniversary walay bungga nga festivals ug way bungga nga fireworks. Gisiguro ni Governor Pambari 4 nga dili mausik ang kwarta sa katawhan. Ang kasaulugan sa founding anniversary sa Sugbo para gyud sa katawhan. Nakasentro sa selebrasyon ang paghatag og tinuod nga serbisyo sa mga Sugboanon. Sa founding anniversary, gihimo ang serbisyo karaban sa kalungsuran. Gipaduol sa katawhan ang serbisyo sa Kapitolyo. Gihimo usab ang medical ug surgical mission sa mga provincial hospital. Auban ang mga espesyalistang doktor gikan sa mga inila nga pribadong hospital. Sugbo, happy 456 founding anniversary!